Nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Egay. Apan dunay bagyo gawas sa PAR ang padayong ginabantayan sa Pag-asa. Sumala sa Pag-asa, ulahing na matikdan ang bagyong Egay 255 kilometers kasadpan sa Itbayat, Batanes. Apan pipila ka lugar gyapon sa Luzon ang gipailam sa wind signal number 2 ug 1. Samtang usa ka bagyo gawas sa nasud nga ana sa Eastern Visayas ang ginamonitor karon sa Pag-asa. Gipaabot nga mosulod kini sa PAR sa Sabado sa gabi o Domingo sa buntag ug tawagong bagyong Falcon. Sa karon wala pa kini direktang epekto sa panahon sa nasud ug ubos ang tsansa nga maglandfall. Apan pakusgon ini ang hanging habagat. Base sa datos sa Metro Weather, ulan gihapon ang pipila ka bahin sa Mindanao. Posibleng dunay kusog nga pag-ulan sa Zamboanga Peninsula, Cotabato ug Surigao provinces dala sa hanging habagat ug localized thunderstorms. Busa pay mangno sa Pag-asa nga magbantay sa flash floods ug landslides.